Ano aga go? See the line where the sky meets the sea. Gonna get me. Oh, hi guys. Nami karon sa Dalagete. Okay. So, nami karon sa ilahang sani? Oh, At atubangan siya sa ilahang church. yes, atubangan sa Dalagete Church. And then nami karon sa sani? Atubangan seaside. Seaside. Okay. So, napo. So, if there's SM Seaside, napo, Dalagete Seaside. Okay. So, there are watch. Okay. So, here we are sa Dalagete Park. And, karon is, since nice kay ang view na to dire, ato sa i-tour ka diyon ang ilang park. Let's go sa me. Okay. Okay. And, alright. So, as you can see, may mga Bermuda grasses na kanang ila pang gipatubo para nindot ang view sa ang park. So, para may bawaan dyan mo or makakali mong kainit sa place, kaya kanan ka mag-wait kung tayo Yes. So, again, patience is a virtue. Yes. Alright. So, karon, yes, we are here sa, yes, we don't really know kung unsa ni siya. So, itour sa nato kadiyon. And, yes, we can see na naay cross. And I think mag-fountain siguro ni siya. Yes, pero karon wala pa siya gipaandar. Okay, so, mag-wait, kaya kung taga ipa-andar siya. And once again, patience is a virtue. So, yes. Oh! So, padong ta karon sa ilahang church. Mm-mm. And currently, mag-start na actually ang mass. Okay, today sa ay ang Santa Cruzan. Yes, here in Dalagete. So, Muna sa ang view sa Luyong. yes. At bang rasad kay siya o dagat. So, very nice. And we have here, karon kinanasad sa ilahang kiosk or another is Dalagete Bank Consumers Cooperative. So, as we know, ang kiosk, kaya isa siya, mura siya palitanan o mga things nga inyong kinahanglan. So, if gusto mo or something, okay, let's peek inside the kiosk. Naa siya yung mga, yes, nabalit ang mga bata sa sulod and na ay mga food, biscuits, and everything. Okay. So, nindot sa og ano? Nindot og structure ang ilang kiosk. Kay mura siya bungalow style. Yes. Ano sabi ang bungalow style? Okay. Yes. So, wow na to siya. Okay, And karon kay padong na mi sa sa church. Church. Okay. Yes. So, padong na dyan guys. Yes. And nanami sa entrance sa church. Okay. Yes. So, Bisa na na sila yung park dito kay napad sa gihapon sa diri sa church. See, Yes. dahan kayo So, hi again, guys. So, naaday mi karon sa Tubangan sa San Guillermo de Aquitania Church. So, here in Dalagete, and dami karon diri kay ng company mi ni Tito para sa iyang penance. So, napato dito si Tito nag-grocery for his penance, and while nag-grocery siya, so naami karon sa atubangan Okay, unsay relate niya sa okay, once again. Alright, so unsa may relate niya sa penance anak? Well, sa akong kuan kay na-relate siya sa iyang penance is pinagi siyang gibuhat nga penance is na conquer niya ang world kaya nakadaog ka through that. Yes, and with that kay alright, yes, sakto din na siya sa me. So, tungod anak kay nasalbar tagikan sa atong mga kasalanan. Okay. Penance. Yes, penance. Okay. According to Mama Mary. Yes, that's it. So, since it's the, unsa gani siya?
Oh? Manas dito. Mato tara dito? Mato sa Mato Miguel sa church. Sige. So, Padong nami sa church, Padong guys. nami sa church. And i-relate na to siya sa gingon ni sabi nga according to Mama Mary, kay today is the Santa Cruzan. Nami dapit sa entrance sa Start na ang mass. yes, sa church and nag-start ng mass. So dili na mi kasud and we have here History sa church. So, daghan ka siyang gagyan ng mga kani siya nga church. And yes, I think it's time to go now kay yes, nag-start na Ano siya sa mass. Muluyo? Ano siya pata sa church? Yes. Tada. Tada. Ano siya? Okay. This side. So, Okay, so we're gonna say goodbye for now, guys. Bye-bye! Hello, nami diri. Nami diri. Nagpenance ko nanguyog sila kay gipakuyog man. Among vlogger bago. Newly hired. Yuri Newly recruited. Unsa? yeah, dara ang mga Master vloggers. mga blasted vloggers. Sila ang mag-initiate. So mubalik mi ngadto nas Bugo. Oh, Bugo. Argaw day, babuch. Okay. What's up mga kabiplas? So karon di naata sa ano? Sa Argao. Naata na sa church sa Argao. Kini nga church kay muna ang church ni Saint Michael. Ay by the way, narito ang mga bagong mga biplas nga mga vloggers. Kinsa ni? Paila. Ako dahil si Eden. Charot. Ida kini nga sa. Ano katawa? Paila. Hi! Oh, dira tong master. So, uban sa mga bagong nga vloggers no kay ato ang sukit-sukiton kung unsay content aning nga lugar sa lang simbahan. So, atong atoon ang next nga lugar. So, Eden, asa niyo napunta? Wala ko no. Vamos! Sa kini nga siya nga building. So, unsa ganin siya? Unsa ni? Capilla Mortuario. Unsa man siya? Kani kay for kanang funeral. Yes. Sa una. Funeral Sa wake una ni sa siya, una. Spanish. Oh, so 1700s pa na siya, no? Oh. According sa So that, information. ay, sorry, hindi na kasama.
uban ni sa ubang mga building nga gitukod sa 1700s pa. So tanawa ang design, no? Classical kayo nga design. So same po sa ilahan chapel. Mao na yung chapel na sa una. Chapel ni Saint Joseph the Carpenter. So karon mga guys, ato ang i-explore ang lugar. So na dito nga kuan, napayadaghang mga statues dito. Tanaw to unsa mga landmarks dito or mga information nga gilathala dito. So atong atoon. So, second church naman ni nga atong na-visit with Tito sa iyang penance. And as you can see here, nagkuan jud mi kay init kay diri guys. Yeah, kanin siya part sa penance. Yes, that's it. So guys, muni si San Lorenzo Ruiz. Ano ni San Lorenzo Ruiz? Muni siya ang first Filipino nga saint. And Siya ang pinakaunang Filipino saints na gi-canonize sa year. So before pa si St. Pedro Calungsod ng Holy Saints, mao na niya to ang unang santos mga Pilipino. Katikis mo niya siya sa kayot. So tanawa yung kinabuhi. Gibitay siya upside down. Nagihog mo sila. So mao ni. So karon adto mi sa kan, naay na pud nga simbahan. So tuyugan to si Brad ng atong master, no?